tik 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 tik. Maing buntag sa inyong tanan ha guys. Welcome sa akong YouTube channel guys. Karong buntaga guys, ato nang ilan sa ding akong manok guys, kinamiso na siya guys. Bali mo ni katapusan ni ugang na kung nag pisik karong buwan na sa April guys. Tanan akong ugang guys. Ang uban guys, nagpa-opa na. Ang uban bago pa lang nalansad guys. So kanisa guys, may katapusan guys na kung ugang nga namiso karon nga bulan guys. Ug na ko lain ugang nga na muna guys, kay nagpa-opa pa lang ang uban guys. Ato ni sang ilansad guys para nga makalakaw-lakaw ning mga piso guys. Ang iyang bunay ane guys, pito kabuk guys. Kanya na piso tanan guys, wala binugok guys. Sa akong ugang nga 20 kabuk na namiso guys. Murag tulo ra kabuk guys ang ugang guys nga piso tanan ang bunay guys. Ang uban guys nagi mga binugok guys. Okay. Nalansad na nato guys. Dire na to sulod sa tangkal ibutang guys, ato lang ihigot guys. Doon na sa pito kabuk nga piso guys. Tik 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 tik. So mga nauna ni siya sa kasimana kapin guys. Sobra simana ni siya guys ang kamagwang ani niya guys. Doon ni siya 5 kabuk nga piso guys. Tapos ang pikas nga tangkal guys, to dito nga akong mga piso nga natali na guys. Muduhan na to sila kabuwan dito guys.